Pia. Pia. Kaysa ko gunlan be kay matulog ko kay kapoy ko. Ikan pa ko sa trabaho. Sige na, kaya ko gunlan. Pia. Sa di magatubag eh. Karon lang gid ni. Asa man yung bataan. Okay, gid tubag. Ikaw ba ganina ra ko nagtawag sa imo? Hindi makagatubag. Wow. Naglula ganito. Ako Dula. katungog si mong kuhan. Tingog. Nawag ko sa imo na kuan ko nimo gunlan kay matulog ko. Kay gunlan dito. Gi. Ulan di ay ha. Aron lang ka. Tulog di ay ha. Woo! Ay, namali ka diyan eh. Ang pinagkukulo ka din eh.